butterfly. I am your little butterfly. I am your little butterfly. Ika na sa liog mo? Okay ra? Pero okay naman ka na. Sige, tipangan ma'am. Ha? Saba na dong eh. Doon mo gigay ka man kayo mga gudang ganyan na. Man. Dito ka sa bangko, be. Sadre. Anak dyan ang talungan, diba? Sabot na ka man. Sabot na. Okay guys. Welcome to my mukbang. Pusi. Si Aaron, no? Starry ng karto, ha? Ha? Si Aaron, starry ng karto. Oo. Pil na po siya. Magmaninuod na kung silok mo. Saan mo ka, Gudong? Lakot ng isa mo. Ilok na mamang no, buhok kayo. Diba man? Mamay ko to, mano. Ito gamay. Napay gamay. Ha? Nakakatambil. Pusay. Kamog ka, pusay. Ayun mo.